can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Importante kayo na itong duha kini Dapita. Pugson ko ang akong kaugalingon aron kalimtan kini Dapita. Muna ko nimo. Ayun. Di na mabuwag ni Dapita nga doon na kay kasuko ako. Dili ko ikaw, Brian. Uy, iko! Buhayan ka na ko. Kumusaad kang mubalik pa kanina. Nga makita mo tagbalik po sana. Kung di ka maginutuo nga, ako si Primo nga ilawi. Di ko ikaw po sana. Magkita ng balik din iisip manakigala. Ganun. Mubalik ko din eh. Salamat. Gibuhian ko na ang iyong kamot. Dili ko mahimong hikalimtan kining Dapita. Dako ni kapahin sa akong kinabuhi. Kinasaksihan ni Ing Dapita ang katampi sa among pagminahalay ni Lawi. Dili ko ikaw pukson sa pagtuo na ako ang lawi. Pero makalipay lang ako na imong kong tagtun na mag-abot ng gihapon na Ing Dapita. Ingon ka ni anak ka-importante sa akong kinabuhi. Mupauli na ko. Sige. Magpaabot ko sa inyong presensya sa opening sa kutinahan. Ingon man sa konsumel. Please. Ay ko pagkiyasahan. Dili ko masaan. Pero mutambong Misty kuno ako importanteng meeting. Salamat. Daghang salamat. Ato na ko. Amping. Ikaw sa... Abili mo. Katong katapusan na itong pinag-abot din eh. Happy na sa kumdisgrasya. Pero, gihangyo ko ang kamatayon. Nga dili una ko kuhaon niya. Mintras tanto nga, dili pa mo sink in sa mo kasing-kasing ang akong pagbalik. Nga mibalik ko, tumutin. Dili ka magkamabugos ang tulungan ka na. Oo. Dili ko mabugos din. Pasagdan ko ang iyong kasing-kasing na mapitik ko gusto kayo sa higayon na imo kong makita. Pasagdan ko. Ang imo ng kasing-kasing mo imo lukmay. Aron mo tuo ka na ako si Primo kay Plami. Ipadala mo niya sa akong office ang imong invitation letter. Yes. Ako mismo may matod. Ato na ko. Murag, ikatulo ka na nananggin ako. Ha? Abing, Glenn. And I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do. Do I trust you? Unsa man ko iya. Mura namagnet ko sa tinutukan ni atong trip. Pero, happy na ko nga nakauban ming duha. Gidawat ko na ang iyang invitation. Kano sa man ka ni? Salamat ka wa balibari ni Glenda ng akong imbitasyon. Karamdayon ni kabut ako. Magkuha ko invitation card para nila ni
Misty. Di ko pala bibling at lawa. Tingali, mausap ang iyong hunahon. May pagduha-duha pagyapon ang iyong pag-ilan ako. Hindi na yan nagyapon siya. Bahala na. Ang importante nga, makikigala na siya na ako. Makapagarmo na kung mama nga mutambong sila si Glinda o Misty sa opening sa kong tindahan o sa sawmill. Ay, kadakan pa ini akong pirmahan. Niya pag yung mga kontrata nga ako pang basahon. Kinalang dili ko masayop sa mga kontrata. Kaya dili na raban yung mausap. May nanuktok sa putahan. Si Primo nagkaroon nanuktok. Kadalisap. Ni ano man day ka, ma? Misty? Ngayon pa kayo makanirespond, ma? Sorry. Sorry, anak. Nakakita ka man tingali sa mga papers na naibabaw sa ako na misa. Most of these papers are contract. Hangtod sa imong phone? Huwag yung ka makabantay? Nanawag ka? 100 times, ma. Oh, sorry, anak. Mayroon maguli sa akong drawer ng akong cellphone. Nahadlo ko nga mahog yan nagpahilin ako sa mga papers. Sorry, gid kaayo, anak. Oh my God, kadakan ini mga miss calls. Missy, sorry, gid kaayo. Huwag yung ko makabantay. Dinira ka sa imong office? Yes. Ma, murag na makakanako. Matud sa imong secretary, ganiha ka pang buntag nawa o karon pa mibalik. Unsa? Tingaling may date ka, ha? Date? Oh, you must be kidding. Oy, namuha si mama. That's enough, Missy. Unsa ba'y date nga imong giingon? I'm just kidding, ma. Nanawag ko nimo kay close na ang ubang subject sa civil engineering. So, diligid para nimo ang engineering. Pero, labaw pang dili para nako ang mag-accountant. Dili ka mo sunod na ako? Doon na naman tayo accounting firm. O, wag ko ilain kilauman nga makasunod ni ini. Ikaw ra gyud iya. Ma, Try, anak. Please. wa para ba ko'y paniud to, ma? Mag-lunch na lang hinoon ta. Kasi mausap pa ang ako na una. Ha? Busog na rap ako. Ma? Okay, mag-lunch ta, anak. Nganong wa pa man kay paniud to? It's already late. Lagi? Let's go. Oh, what a coincidence. Oh, Tito Willie? Niak na mo kaon? Actually, may bisita kong gitahin. Kunya nga nung milingkod ka man tupad na ako? Tuwa na nga akong mga bisita. Okay, nakita man mo na ako. Out of respect, milingkod ko. Ano nga, hindi ko gabaan sa grasya. Dili makagabaan ko na imo mingbiyaan. We need privacy. Yeah.
Ah, kuhan. Pero, Ah. basin og si Tito Willie mo'y mubayad sa atong order, ma. Oh. Ha? Bayad na nga atong order, iha. O, sige na mo pa dahil ta, anak. Kadagan pa magtrabaho. Okay. Sige. Mulakaw na lang ko. Nice eating you both. Joker ba si Tito Willie, ma? Amot lang. But I like him for you, ma. Unsa? Joke only. Motiwas na tagkaon. Nganong gitagsaan man imong invitation card sila si Glenda ug Misty? May na magtagsa sila, ma. Tingali bayag mo una si Misty ha tungod sa iyang ka-excitement. Di tingnan na mahitabo mo, eh. Ma, happy kay ko nga gidawat ni Glenda ang akong imbitasyon. Tingali hinahinay na niyang nabatyagan nga ikaw gyud mao si Primo nga iyang labi. Abi ni mo, ha? Pero tidak akong himuutan ni Glenda. Murag, katulog yun siya manangkid nga muuna sa papaulit pero sige lang yapon siya at ubang ako. Angay kang malipay sa maong kalambuan, anak. Mao lang ginay akong giingon nimo. Nga hinay-hinaya lang pagpasabot si Glenda. Nga ikaw, mao gyud si Primo. Ang iya untang mamahimong bana, pero gisakmit sa inanali nga kamatayon. Wato na ko sa kong sekretary, ma. Magsusi ko kung nahuman na ba ang ipahimo na akong invitation card alang kang Glenda o Misty. Okay, sige anak. Og manghinaot ko nga matuman ang imong pangandoy nga manambong silang duha sa opening sa imong bagong tindahan og sawmill. Hi, Glenda. Oh, nag-unsa man ka din, Willie? Nagtatanggi ko nimo. Unsa? Nagdali ko. Ay, kadit lang. Good, Glenda. Buhi ilan ang akong kamot, ha, Willie? Sorry, Glenda. Nana, ako nang gibuhian ang imong kamot. Salamat. Oh, ayaw na ko bumiyay. Nagdali ko. Dagan kong nabiyaan nga trabaho. Bago pa gani mo nagkuhiyog si Misty. Wa ka nilabot, anak. Huwag yung kayo gusto magkikatubang na ko, eh. Huwag ganil ko gusto noon. Nagbinatag ka ba, Willie? Nasayod ka na sa kuntuyo ni mo, pero di ko rin mo hatagan o gigayon. Kung mamisita, sabi ko, nimo, ayaw mo nang kumbiyaan. Wa ka papagyod ba kasabot? Oh, tinood ba nga akong duda nga? Huwag yung kayo gusto na ko. Dako na nga akong anak, Willie. Kung sa adto ko ibubo ang tanan kong panahon ug oras kang Misty. May katuwang ba't kang magmalipay yun? Sa ako nagkikaingon, busy ko. Sorry, pero mabalik ako sa akong office. Ihatod ka na ko. No, thank you. Glenn, please. Atag isa pong gihigayon ang akong tinguha diyan ni mo. Sorry. Oh, Glenn. Biyaan na sa ko. Kang di malasa. Oh, asa ka? Nanunungutan na mo ka. Kumuha ka sa opisina ni Glinda, kuyo ko. Kitang duhang mo to. I can't remember when you were there. When I Musugot kaha si Primo? any Ato bangon kaha sab si Primo ni Glenda?
mga kasama, at ani ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama.